Green barley, natural nga kauban sa pakigbatok sa cancer. Cancer? Ayaw kahadlok, kay adunay natural nga kauban sa imong pakigbisog. Maayong adlaw mga higala. Karong adlaw atong iskutan ang usa ka natural nga suplemento nga daghan na og natabangan, ang Health Wealth Green Barley. Kung ikaw o ang imong mahal sa kinabuhi nagatubang og hagit sa panglawas sama sa cancer, pamina og maayo kay basin kini na ang tubag nga imong gipangita. Nanuman nga magka-cancer ang tawo. Ang cancer usa ka komplikado nga sakit nga mahimong resulta sa daghang butang. Usa niini genetic. Kung adunay kasaysayan sa pamilya, mas taas ang risgo. Ikaduha, environmental toxins. Exposure sa chemical, radiation o pollution makadaot sa selula. Lifestyle choices, panigarilyo, sobra nga alcohol, kakulang sa tulog, o dili maayong pagkaon, makapaluya sa immune system. Usapan ini chronic stress, makaapekto sa hormonal balance, o sa kapasidad sa lawas sa pagpanalipod. Apan, adunay paagi sa pagpanalipod o pagtabang sa lawas. Ug usa sa mga giila nga natural nga kauban sa pakigbatok sa cancer mao ang Health Wealth Green Barley. Unsaon pagtabang sa green barley sa lawas batok sa cancer? Tan-awa ni, katas nga gikan sa barley grass, dili basta-basta nga pagproseso. Kini nga katas gipuga gikan sa barley grass, gigamit ang maampingong pamaagi aron mapreserbar ang tanang nutrisyon o enzymes nga gikinahanglan sa lawas. Certified organic gikan sa Utah, USA. Ang barley usa ka sagbot nga tanom nga puno sa nutrisyon, enzymes o mga compound nga makatabang sa lawas sa pagpanalipod batok sa cancer. Epektibo kini tungod sa mga musunod nga hinungdan. Superoxide dismutase o SOD. Nag-ayo sa DNA o mupugong sa tumor cells. P4D1 enzyme. Nagbungkag sa cancer cells o nag-ayo sa nadaot nga DNA. Potassium, around 3,800 mg per 100 grams. Nagpugong sa pagtubo sa cancer cells. Peroxidase enzyme. Nag-neutralize sa carcinogen sa sinugba nga pagkaon, labi na sa karne o isda. Highly alkaline. Ang cancer cells dili mabuhi sa alkaline nga environment. ORAC score of 25,500, taas nga oxygen carrying capacity. So, ORAC means oxygen radical absorbance capacity. Sabihin nga taas ang antioxidant sa Health Wealth Green Barley. 2O-glycosylsobitexin enzyme or 2O-GIV nagpugong sa pagdaghan sa cancer cells. Dili lang kasaysayan, ang green barley gibakapan pa sa siyensya. Ang Health Wealth Green Barley gikan sa Health Wealth International Corporation na sulayan, natilawan o gisaligan na sulod sa 20 ka tuig. Halal certified, FDA approved o gisaligan sa daghang pamilya sa tibuok nasod o sa kalibutan. Sumala ni Dr. Yoshihide Hagiwara, usa ka medical doctor, pharmacologist o scientist. Ang green barley mao ang tanom sa kalibutan nga makahatag og nutrisyon gikan sa pagkatawo hangtod sa pagkatigulang. Giila sa siyensya isip pinaka-nutritious nga tanom sa tanang pagkaon nga tanom. Na adunay halapad nga spectrum sa essential vitamins, minerals, amino acids o enzymes. Apil pa niini ang chlorophyll nga kinahanglan sa lawas alang sa husto nga pag-function sa mga organs o immune system. Kini nga ebidensya nagpamatuod nga ang green barley dili lang suplemento kundi usa ka kompleto
nga nutritional support nga makapadasig sa lawas sa tanang yugto sa kinabuhi. Gusto ka og lig-on nga lawas? Sulayi ang green barley karon. Kung nangita ka og natural nga paagi sa pagtabang sa imong lawas, ilabi na sa pagkigbatok sa cancer, sulayi ang green barley. Dili lang kini suplemento. Kauban kini sa imong paningkamot nga mabuhi o lig-on, limpyo o malipayon. Ayaw kalimot sa pag-like, share o subscribe para sa mas daghang health tips o inspirasyon. Hangtod sa sunod, padayon ta sa pag-atiman sa atong lawas o pag-amping sa kinabuhi.